Napul sa CCTV ang aktong pagpanulis sa naka-helmet nga sospek sa usa ka establishmento sa Bangkal, Davao City. Kapin 30,000 pesos nga cash ug mahalong gamit natangag sa sospek. Kapulisan ginasubay na kung ang maong sospek sab ang nalambigit sa laing pagpanuli sa syudad niadtong Setyembre. Ani ang report ni Argel Relator. Sa kuha sa CCTV footage, 1:16 sa hapon ni adtong Biyernes, makita ang pagsulod ni ining lalaking naka-helmet sa usa ka business center sa Bangkal, Davao City. Wala na nakuhaan sa kamera, apan una na ni ining gitiunan og pusil ang lalaking empleyado sa pikas bahin. Dayon ang usa ka babaeng empleyado na sab ang gitiunan sa iyang pusil. Busa, napugos ang babaeng empleyado nga isulod sa dalang bag sa suspect ang ilang kita. Dunapay pangalungkat sa pikasbahin ang suspect. Nagpakiluoy pa ang lalaking empleyado nga ibilin ang laptop. Ibilin ng laptop, sir. Sabi ko lang, picking up! Mibalik ang suspect sa pultahan o gilak kini. Ugdungan niya gipusasan ang kamot sa duha ka empleyado sa ilang lingkuranan. Gikuha sa suspect ang tablet sa drawer. Una pa man kini migawas pasibat. Bisa nagkalisod, gilayong nanawag ang mga empleyado og tabang sa gawas. Human ang tululang ka minuto, natangag sa tulisan ang 30,000 pesos cash, relo, laptop ug tablet sa maong establishmento. Is ongoing ang pagkanda ko investigation sa ato ang kapulisan na sir sa Talomo and magwala ta sir no nga mapal ang kaso against the suspects. Apan nabantayan sa nagdumala sa establishmento nga ang sweatshirt nga suot sa suspect pareho sab sa gisuot sa suspect sa pagpang-hold up sa laing business center sa Barangay Matina Aplaya, Davao City niadtong September 27. Wala na mihatag og dugang detalye ang DCPO labot niini. Apan padayon ang ilang investigasyon, ilabi na ang posibilidad nga nalambigit sa laing pagpanulis ang suspect. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.